Karon nga adlaw mga koy, Sabado de Gloria. So akon diri susihon ang Santa Fe area. Alright. Ayay, may chicks man diring dapita. Oy, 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 ayaw ha, kay minyo na baya ka. Pero ang tinuod ani koys, atong gisusi diri ang atong kadagatan mga koys no, kay mao man gyud naandan na diri mga koys no kada tuig, basta Holy Week, Sabado de Gloria, na ay daghan nga mga ligo gyud mga koys. Alright, so dapat kani unta mga koys, kaysa Easter Sunday pa unta ni sila mga ligo no, kay mao gyud na ang pagkabanhaw mga koys. Alright, so naa may uban mga koys nga mubalik na sila sa trabaho nila mga koys, maunang mubalik na pud sila sa syudad mga koys, mao na sila nga naguna-una na lang ni sila pangaligo. Pero mao na gyud ni naandan mga koys no, bisag Sabado de Gloria mga koys na ay daghan mga ligo. Alright, so ato gyud ning susihon diri og maayo mga koys, kay muuli na pud ko sa Minlad mga koys no, kay naaman tay tagsa-tagsa ka mga obligasyon sa ato ang kinabuhi. Alright, so ato ang mapansin diri mga koys no, daghan jud kaayo og mga vloggeries diri mga koys, daghan pud og mga photographer na, so daghan pud kaayo no, daghan kay mga artista daray. So mo na mga koys, ayay masuya man pud ta ani, paris-paris man. Alright, mao ni diri ang gitawag nga Darwin's mga koys sa Santa Fe, og mao ni diring dapita ang gitawag namo nga pangpang. So naay mga bato no, naay mga rock formation. Alright,